Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobreng dato! Na ang prayintis kapatay. Mura og dako-dako na ning problema hana. Kinahanglan makapauli na ko. Saan hindi malasa eh? Kay, nagsunod-sunod ba ni? Aray ko po. Kasakit sa kong sampot nga, nasangit sa gamot sa kahoy. Aray! Ginawa sa kong lambi. Muram kong mamatay sa kasakit sa kong sampot. Lah, kung sa aking dabita, bakilid damdeni din eh. Hapon naman kayo ni. Masam kayo nahitabo ni Chandis kakahuyan? Hapon, boy, ay! May mga tao pa man dahil sa militaryo. Stilan, murag na niid ni Dinis payag ni Apek Chani da. Aw, papuang-puang kaya nagduol ron Dinis payag ni Chani. Pabuton rumangin ni mga sampot anak nila. Ayo, Kuya Mikmik. Uy, di aman si Ina. Sumituyo ni bata ah. Kuya, nag-unsa ka din sa gawas. Kuanay, nagpaabot kong Kuya Johnny ni mo. Ganun naman ka. Kay kisuko man ko nila, pahatan mo og mga utanon. Uy, buta na gang lula ni mo, good. Ako sap, kay ako may nanguha anak. Ikaw naman kung kisuko ni Lola nga atan mo ko utanon. Salamat ini ha. Pero, pauli na. Dili ron maayong maglaag-laag mo. Ha? Nga naman? Doon ay bata nga gipatay. Unsa? Busa, kinahanglang mo pauli ka og sayo. Ay, arang-arang na gid ang akong pamati. Salamat indaw kayo. Nawagtang nagamay ang sakit sa kong sampot. Aray. Ngiob naman din ni Dinhis kakahuyan. Kinahanglan makagawas na kung gikan din eh. Aray! Tuwa na sa... Sa may dapitay? Kahumok ba sa... Unsam nang naas yuta? Lingin man na. Mura og bula nga. Nga di sa bula. Unsam nang naas sa duol sa kahoy? Uy. Mura man Hala. Mura man kamot sa kalabira. Yati ra. Giabat ang kakoy ining kakahuyana. Pananaw lang tingin nako eh. Pananaw na ko ng sa kalabira o kamot sa kalabira. Kining kagingking ang akong ikuhit be. Hala! Kalabira yun! Kalabira sa tao! Ganun doon na may kalabira sa tao ining kakahuyana. Agoy! Unsa naman eh, uy! Tinuod yun na nga kalabira. Uy, la! Doon na siya eh. Panyo sa liog. Panyo po ha. Mura manog nakaila ko ng panyo po ha. Ako man ha. Jadi, pamati. Lo, o saan nang lain mong ihunghong nako? Ini kapatid ako. Pukusin ko og panyong buwa sa liyo. Unsa? Nga naman no? Dumana
ang ako ginipan nyo. Kung mao ni ang kalabira ni Lolo nga gikawat. Hangtod ang barong nga iyang gisulob sa haya. Ako sa'y nagpalitan na. Lo! Unsa man ang ilang gibuhat ni mo, Lo? Ilang kang gikawat aron lang ilabay dinhi sa kakahuyan. Hello! Hello! Nganong ila magkagikawat? Unya! Ilara sa kang gilabay din his kakahuyan? Ngano man, hello? Hello? Unsa may buti ba sa buti ni? Ngano man, lo? Ngano man? Aw, di naman day ka makatubag na ko, no? Kay kalabira naman ka. Sige, lo, sige. Ako na lang kang pasanon, paingon sa gawa sa kakahuyan. Hain naman is Johnny, eh. Nga nga pa man siya mabalik nga gabi naman. Napsan ka siya sa mga tao nga may kukod niya. Ay, nabalik ka sa kakahuyan ng mga tao. Mayong gabi Ay, uy. Milchi? Kuratan lang tanim mo. Nga nang yaman ka. wa lang. Ganahan lang kung musagap og mga balita din sa sementeryo. Og ni Johnny. Miabot na des imong pangdungog nga gigukod siya sa mga tao, no? O gipasangin lang ungo, no? Uliki, mabitaw nga ni ako. Aron ako untang ma-interview si Johnny. Huwag ka mahadlok ka maglakaw-lakaw gabi nga ikaw ra. Di mo ko mahadlok. Kay naman ko'y hanti nga bronze. Mao ba? Ang ungo kon masamad sa bronze. Dili na gid na maayo ang iyang samad. Mao ba? Bye, Magbek! Oh. Bye! Si Ba, Johnny? Bye, Magbek! Bay! Ah, Saan na imong giguyod? niya. Ay! Kalabira! Johnny? O sige, Ah. giguyod. Uy, Melchi, ikaw na. Niya ka sa mong payag. Maayo ra gid nga anhi di ay ko. Aron makover na ko ang pagguyod nimo ng kalabira. Stang lawgawan ni mo, bay. Din man taon na ni mo gikan hulbutan ng dani mong kalabira, ha? Dito nagikan sa kakahuyan, bay. Og... Og si Lolo Pilo na. Unsa? Lulo ni mo pilo? Sigurado ka? Sure dia, oy. Sure ka nga kalabira na O nilulo lagi, ni mo? labira na ni Lolo Pilo. Nakaila ko ng tanan niyang gisulong. Kanampuwa nga panyo, nga gibug ko sa iyang liog. Ako na panyo. Tinuod ka? Unya, kadang barong niya nga dako na kayo. Ako'y napalitan na. Ako nang gialpirilan sa luyo. Naatuod da. Nasa. Grabe mga tawanay. Gabaan unta sila gibuhat ni Lolo Pilo. Diin man na gina ni mo makiting iyang kalabira. Dito sa kakahuyan nga akong gitaguan, bay. Unsa? Unsa? Uy, Milchi. Nalinday ka? Kumusta naman imong pagpaniid silang bahay ni Johnny? Wa ka maglisod sa pagsod? Wa man. Nakasuod rin dayon ko. Mao ba? Gabi ni mo. Nakumbalita nga ako nakuha dito silang Johnny. Ha? Usa man ni balita? Gipauli si Johnny karon si ilang payag. Nga naguyod sa kalabira siyang apuhan. Unsa? O lagi. Tanawa ah. Ni ang pictures Bili, kalabira nga giguyod ni Johnny. Dali. Tanawa. Abe. Uy. Kalabira to na. Di manigikan. Iyan yung nakuha sa kakahuyan sa dihamidagan siya. Oh. Og nahibaw ka ba? Kung kang kinsang kalabira ang iyang gida? Kang kinsa man ang kalabira? Kalabira ni siyang Lolo Pilo. Unsa? Bay. Di lang nila report ang kalabira nga nakita ni mo sa kakahuyan. Di na, bay. Okay na ni nga. Atong ibalik ang kalabira ni Lolo Pilo sa iyang lungon. Pero bay, kinahanglan mahibaw tas rason
Kung anong gikawat siya, unya gilabis kakahuyan na iyang kalabira. Doon na sila gitanaw sa lawas ni Lolo Pilo. Unsa? Mao na akong pinubring pagbasa. Nagtuo sila nga dunay gibawon si Lolo Pilo sa iyong lubganan. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!